today's vlog nata sa atbang sa BBC. Yes! Nata atbang sa BBC kay you know what ay budget mo sod og BBC day. Mahal kay ang BBC, di ta ka-afford. Aw na tay kuan kanang char lang. Pinod ka ang BBC guys. I am here with my cousin Nel, Arjay Chopez. As you can see guys, hindot kayo dito sa BBC. Hindot kayo, lamig kayo ang feelings nga pino kay mga balas. Pwede mo ipulbos ang balas imong naong. No? Gamay lang tao diri karon kay dili man weekend. So BBC, mo ni ang kuan, mo ni ang tawagan ni mo ni ang dagan sa panahon diri karon sa Bohol. Paman milingaw sa laglaag mi diri sa Panglao. So gikan pa Migdawis, ibiyahe mi padong diri sa Panglao kay amurang trip. So BBC Bohol Beach Club at bang sa Bohol Beach Club namin diri karon. And then ako tamo ilaag diri. Grabe ka pino sa balas anya. Limpyo kayo. Gi-maintenance nila ba? Bohol Beach Club. Kilid sa Dumaluan, tapad sa Dumaluan. Di ko kailangan survive sa uso. Okay guys, mag-montage ta, kanang sakto lang ang montage. So bye. Alright. So maura to mong laag. Padong na sad mi manguli. Padong na mi manguli guys kay hangin kayo dire. Kinahanginan unya. Kuan kanang lain ang panahon. So ayun. Natay pa perlas gipahuman ni RJ Chopez. So this vlog guys is brought to you by Tubig sa Tabay. Char. mga bayot nga nasa likod. The Bex Stallion. So guys, maghimo may vlog pohon. Og dili na may mga busy sa kinabuhi, maghimo may og vlog namo kaming tulo ambangan kay Bex Stallion. Og naay Bex Battalion, Bex Friends, nasay Bex Stallion. That's great. Alangkan kay mga palhubog mga bayuta. This one of our vlog in the future. Not Yes. now, but Karon namin sa Tumaluan ang kita may kiki. oy. Kiki po. Lahat kayo. Ay, sorry naman. May one thing pa itong mga. May one thing. Bantay 163. Warning. Kaning nasa likod guys, na kanin si Neil Sumailo, nanan siya yung Minio. Oh, sure. Kaning si RJ, pamain na lang, pamain. Comment down, pamain. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, go take a screenshot!
guys, naglakaw-lakaw namin sa seashore. Char. Bayot sila yun eh, bayot. Nakalakaw namin diri kay Omilingaw. Yeah. And if you're new here, guys, don't forget to subscribe. Sa mga bago pa, don't forget to subscribe, comment, like. Thank you. So magbahas-bahas ta diri karon. Kay mingaw kayo gamay ra jud nga tao, guys. Watay nakita nga laki. Sis, mo nakita ang laki, sis? No, ako. Ginoo ko. Ani ra ko datong vlog. Just simple vlog. Just a documentary. Life documentary. Ano ba? Baras documentary. Ako na ang Baras compilation. Bahas-bahas. Bahas-bahas compilation with a Beck Stallion. Red Horse Honey. Tsaka kita camera, guys. Buha ka to cellphone. Ya, tsaka tong tripod. Pero okay ra na siya. Tsaka po nang nag-storya. Okay ra na siya kay there's a time, man. Be patient. Be patient. Maabot ra ta na sa saktong panahon nga makapalit ang bagong mga gamit para sa atong vlog pohon. So ana ra jud ang show. I really love you, Barb. Sorry ko rin. Atong tripod, guys, kay Sketch tapean ra. Yes, ka naman. May sponsored dyan. Pero dili ta maulaw ana kay Be confident. no. Wala na sila diha magtan-araw na Importante, sila. magamit pa siya gihapon. Importante Pareha sa magamit. pamuyang ngayon yung ibawagan, nagamit pa siya gihapon sa mga bayot. Ay, Ginoo ko. Halo, kaugog mo. Ginoo ko. Confident kay bayo to gitry ba tripod sketch. Ano, oy. So po guys, magkuanta mag house tour, char. Mag house tour na sa Lumbay nga. Karaan nga balay. Antik nga balay, guys. Episode. O another vlog. Yes, abangan nyo ang house tour ni Dadang. Oh. MJ Susa. Dilusa dito. MJ Susa, kamusta? I really love you, Barb. Tomorrow today. Mora to. That's it for today. Yes. Thank you. Please subscribe, comment down. Comment and like. And don't forget to click the bell button para ma-notify ka sa akong bagong vlog. Yes, and don't forget to follow my Instagram, Archie Chopeza. Oh, yes. Yes. So that is for today. Bye!